Subo, Kabisay at Mindanao, welcome sa atong Tolmanon, ang Tolmanong Araw Panginoon. Sasama kaya po pagi, Maitson, at mga Dipatista Desplaza, na Ruler Casa Ernesto Adolfo, igorban sa atong main sponsor, si Prekiriusa, ay nagduhan sa labian ng siyumay sa Kabisay at Mindanao, original siyumay sa Tisa. Number one, nga nakabug na o siyumay, si Prekiriusa, basta doon ay tatak, Kuya Jeff, the original siyumay sa Tisa, tawagan ninyo ang linya sa limono, sa ganito gusto mag-igusyo o gusto mag-ilaw, sa labian ng siyumay, nga hindi mo ni Kuya Jeffrey Kalyusa. Number one nga siyumay sa suko o Mindanao. Kuya Jeff, the original siyumay sa Tisa. Kaya ang linya sa Pilipino Dragon at 262-2115. 262-2115. Butaka lang ninyo ang linya sa Pilipino ni Kuya Jeffrey Kalyusa Maizon. Bikas naman ka itong kaupa sa Master Control. Si Chief General Rudy Ayura. Ngayon naman sa Pilipino Garagkuwa sa DYRB Cebu, mga Ikson. Kaya karon taon-taon, mabati ninyo ang mahayag si Ifrin Yap Pilapinya, o yun ang mamulong maigla sa 10 minutos, pamayag. O niya, musunod po niya karuntang taon, sila si Rudy Arcasa, Ernesto Adolfo, sa lalaing baruganan, o niya, usaka, himang ilang lalisan karong adlaw. Okay, ato na yung ihatag, may eksoon, na gitawag o Ifrin Yap Pilapinya, Yapi, Latinumbre, Ifrin Yap Pilapinya, Latinumbre, may eksoon, say empty. Okay, kwen. Salamat Brother Danny Kugdas usaka pangitang komentarista Bodi Batidur sa Katoliko niya live yung kanuna ni sa Sibilan Siyagay na binarong panahuna dulo na yung eleksyon. Ano na ay panultihon sa linatin mga kaiksunan na nagkarayon mga kaiksunan Laudimus Numen Domini. Let us praise in the name of the Lord. Atong ika pahayag mga kiksunan live diri karon sa DIY RB. Itong urgut sa ining magtulunan o doktrina nga gitudlo sa simbahan. Itong urgut sa kalawasan. Kaya naman na sa Salmo Kapitulo 62 City na ang Diyos mo'y naghatag na itong kalawasan. So ang kalawasan, nagikan sa Ginoo na sa Isaias, Kapitulo 51, size nga doon sa city. Sa ito pa, ang tumungog tuyog ni Kristo pag-ari sa kalibutan, huwag mo kailain mga kaiksunan. Huwag yun ang to proclaim the kingdom of God. Ang pag mantala sa gingharian sa Diyos. Ana sa Marcos 1:15 o sa Buhat Kapitulo 28, 30-31, namatod pa ni Apostol San Pablo, preaching the kingdom of God. Kaya sa ito pa, itudlo yun ang gingharian sa Diyos para mga tao makabaton o kalawasan. Kaya hindi mo dawat, matod pa ni Propeta Ezekiel mga kaiksunan, sa do city sa Ezekiel, iwali ang pulong sa Diyos sa mudawat ay gilip. Anong ipahayag mo ni si Propeta Ezekiel? Ano na mong mga tao nga dili mudawat sa Ginoo? Ano na siya mudawat? Kung ibaw na sa itong mga kiksunan nga kini siya importante yung kamaturan na para nila, niya dili mudawat, silutan mga ibaw, Ezekiel 3:19-20. Kung ibaw ka sa mga kiksunan, niya kini pagdulunan na makaluhatag ng kalawasan, kanya dili mo dawat. Tulubago na sa kiwalihan. Di na tulubago sa nagwali. Ana sa 1832, higyan ito nga veritas, libirabit mo sa linatin pa. Ang kamatuuran, may nahatag ng kalingkawasan o kalawasan. O niya, iyan ang tulubago. Kanya, ato na nawalihan. Both by individualized, both disautosized. So muna mga kaiksunan nga, kini mga kaiksunan na itong adilip mo dawat sa Lupina. Nagpilan sila mga lamo sa matupang sa pagdo sa Roma 1:22. Matupang pa sa maong kasulatan mga kaiksunan, diri sa Roma 1:22 sa Tagalog na Biblia nga akong ikuptan, na Tagalog Bible, ang mga nangamamarunong ay naging mga mangmang. Nagpagka maalamon pero buang. Sa ito pa, may mga tao nga nagpaalam pero buang. Usa man ang magpusabot.
Friendship Reclusa nga nagitawag ko buang. Si San Pablo gitawag sa tubuang sumala sa buhat 26, 24 nga 26. Ngayon si Pisto ka, si Pisto, Pablo, nabuang ka na sa imong kahibalo, nanubra. Tubag si San Pablo, wa ako mabuang. Matuod nga akong istorya. Kanang buang, wa na magtuo Ginoo. Ano man, suma sa libro, sa Our Catholic Faith Manual of Religion, page 20, atheism. Atheism, strictly speaking, atheism is the doctrine which denies the existence of God. Sa to pa, pa-istripto ang pagkasulti, ang wa mo to Diyos, mo kini ang doktrina, na wa mo to sa nagi ang Diyos. Sa to pa, mga giksunan, usas sa mga punto niya ay, na usas ko bismo ni ngon yun, na ngunigar sa doktrina, na wa ang Diyos. That is, it is him, Mr. O niya, sa palaan ka sulatan, sa Salmo 14:1, Salmo 53:1, matod pa sa maong suwat sa karang tugon, nga usak na pols, ang usak kabuang, mingo siya ngasing-asing, walay Diyos. Pero, ang buang mingo siya ngasing-asing, walay Diyos. Kung saan makuha na ito, anak nga, wa ti Diyos, suma sa maong bahayag sa Biblia. Wala gina sa Roma 1:22, nagpakaalam nun, pero buang buang, wa may Diyos. Oh, so muna na usa sa kung siya, magamit ba ang kaluwasan ng tanyag ni Kristo na ang tumong magtuyo niya para maluwas na? Kumuli na, hindi ka maluwas. Kung saan man, kung saan may bahato na maluwas? Buhat, Jesus, so Jesus. Matupang San Pablo, niyari siya sa kalibutan ng pagwali sa pulong sa Diyos. Sa ito pa, ang pulong sa Diyos, Brad Jeffrey Galusa, ikinibuhi ang pulong sa Diyos para maluwas. Ano sa 1 Timoteo 4:5 nga pinagi sa pagkampo siyang pulong na nga balaan kita. Ato pa rin ay balaan, makaluwas ka na ito. So muna ang pulong sa Diyos, itudlo yun, suma sa 1 Timoteo 4:36 matubang Apostol San Pablo, iwali ang mga imbalita sa kadaghanan samtang giwalihan maluwas, samtang nagwali maluwas sa sam. Dahil kung di malas, nakita mo yung nagwali, wata maluwas. Ang uban, mo'y naluwas. Matupan ni Pope Benedict XVI, si Tire Pope, kung isit pa sa negri. Kung saan yung pagluwasin mo gugulingon, kundi ka maluwas sa uban. O na nga, sa may luwason, ito mo'y kinahanglan sa kaluwasan. Labi na yung nasa nagkong mga tao nga wak ng pagkupanan sa pulong sa Diyos, na wa mo tagad sa pagdulunan, delikado mang kalagyan ang abdan sa matay. So muna nga, ang tunto mga kiksunan, ang kalawasan nga itong ipahayag, maugid ang pagdulunan na nasa Simbahang Katoliko. Kaya yung Simbahang Katoliko, nagtudlo mong isa tanang kamaturan. Naman sa Juan 16:12-13, ang Espiritu Santo nagtudlo sa tanang kamaturan. Kung huwa may laing simbahan sa tibok kalibutan, adunay 42,854 religion sumasa World Christian Encyclopedia William 1, page 16-18, 2001 edition. But there is only one true church founded by Christ, the Catholic Church. Huwag huwa laing kibanan sa Espiritu Santo, magyud ang simbahan Katoliko. Ayun! 1,14,16, kamabit sa is ng simbahan, ang kiksunan. Nagibanan si Espiritu Santo o giring simbahan na wailain na dunay nangaluwas mga kaiksunan at doon ka sa mga non-Catholic churches, mga Protestante, mga Sabadista, Iglesia ni Cristo, born again, Mormons, uwan pa, huwain na Santos, musagusa. Nawa sila ay gahong. Muna nga, ang atheism, humanism, uwan pa, asam mo, huwain na Santos. Muna nga, kay ang pagkapalaan, ang mga mong ginagsipahan, may authority yun. Brother, hindi ka rin matiro. Niya, muli nga, isa sa mga punto mga kingsunan, nga kining kaluwasan, ni Tanyag, muli pulong sa Diyos, kinabuhin to pulong sa Diyos, maluwas ta. Muli buhat to na to, ginagi sa
Biblia, usas makatabang na to. One single to tenoybe, read the scriptures, because you think in it will find eternal life. Dan salamat, Laos TV, Kristi Daikun si Kristo, Brother Nikutas. Ang may show niya, ang musulod karon sa katao nga, hangtod karon ang itag dokumento ng Biblia. Kaya iyag ipangitaon ang dokumento nga din, iya makita, kinigingan lang Ginoo sa ato mga totoo, may show. Aniya, si Ernesto Adolfo. May hapon, kanyang tanan. Sa nanang mga paminaw sa atong programa, Arman Dino. Ipay lang ko karong adlaw na doon na po yung nabasahan. Doon kayo po yun. Kulonan sa kira po. Pero una ko padayo na ako sa itong atagad, yung tayo pagtagad. Pachinko, tanan lang na. Matod pa niya, pili ko ng dawat, doon ay Diyos, hanggat. Buti pa sa buti, hindi tamo tuho. Kaning atong mga kaatbang, namgay silo, o giniuna, masilutan. Kayo, atong kami ito ng kinaatman, kaning mga tawana, na ipinulungan bitaw mga inamaw, pero dako kay kaulugan, ka mga nagdanghag, bitaw, naglakaw sa kalibutan, na nagdanghag, dili makakita sa lungag, kaya ang gigamit. Nga nung silutan man taon me, ang among gigamit kay baluman, o ang Diyos, na leads man sa na ang Diyos kay baluman. Na alam ta magka-difference sa pag-ilaw sa Diyos. Alam ninyo ang Diyos tao, ang pwede ninyong ulog-ulogan, inyong ampu-ampuan kunuhay, inyong hangyong-hangyoon, ang Ginoo, magtarong na ko, ihatang din ako ang ipangayo. Pastila, nagtiloon pa na, solubad na talita ng problema. Nasagtin na lang, nagpadayon mo ang inyong pagka, kulingog kung panabot, kaywa ang iyong kapas, kung saan inyong matulang. Another thing, naingon po siya, ang Holy Spirit ko no, mutudlo sa kamaturan, pastila. At orgong ayaw, subay mo tayo ito. According to the dictionary, ang truth, kana ko nung mo-conform sa reality. Kung sa mong kanuna, kanang mo-haong sa realidad, kung unsa nang naa sa kalimutan. Kung sa manang mga butanga, sama sa pananglitan aning itawag o gravity, sama aning tubig sa tapang kapadung sa ubos, kung ay reality nga mo-conform. Kanang Holy Spirit, asam na napit, tumutudlo ni mo. Saan pagtudlo, anak mo na sa'yo personality. Sama na, kamukla sa pagtuo. Kamato pa ni Dr. Michael Kahn. That is a kind of a spiritual intimidation. Since, di ka sa pagkatao sa bata, daan ang isuksuka ng utok ng mga butang ngayon ni anak. O nang aigad ako, ang mga bata magpangita. Anang gitanong nga liso nga nilipang na diya sa ilang tungan. O nang misul na kayo, usun ang dagat sa ilang pangalaman. Pero naa may kiingon, matupa ni Jose Rizal, to live among men is to live in struggle, and only those of courage and intelligence live well. Jose Tabuti Rizal, atong baron sa Ayan. Ang pagpuyo ko noon na ito, ining kalibutan na, usa ka pagpakibugno. Kinsa itong mahait na salabutan o may kaiso, maray magpuyo, maharuhay. Kung sa'yo gamito ni mo anang gisultin rin sa'yo, gamito ni mong pagtuo para mabuhi kang haruhay. Huwag mo ganyan mong gamiton, sinampang kong ang imong pangutok, ang imong utok, wala mo haum sa kinayahan. Naara ka puto ka ng unahuna, ka nang gitawag kong pagtuo, ka nang pagunahuna ni mong mga butang nga, ino ni mong naap siya buwa niya. Para na ko, pagkalami, pamatiyon. Ganyan akong isultin niyo ng sunod, pagkalami. Usa ka bata na nagdako sa usa ka broken family. Pero bisan pa sa pag-broken family, gimatuto sa amahan. Kaya ang amahan, usaman kahimabay. Dili pa rin ako ha, usa kahimabay, palahubog. Pero kung makatiman at sa pamilya, may sud hitok nga, mukbangga sa anak, mukgam sa anak. Hangtod kinimong bata, nagtako. Nagkabuwag ang asawa o ang bana ito, kaya nanabaho lagi niya ang asawa sa gawas. Sa may nahitabo, pag-uli sa asawa, gikuhang yung anak, diingan nga, di kay kamukuyog na ako, di natin kailong anak. So, gikuyugan, namuli sila sa atang lugar na dito. Paglarga sa inahan, ibalik ang anak, dito sa iyang amahan. Kung nagpadayon pag-eskwila, hangton nga nakatiwas. Nakasugat o bayot, kapirting buta na. Kaya nag-usab na siyang kinabuhi, nga naara sa simbahan. May lahat simbahan, katulik po yun. Kaya mo may, di mong makita yun. Katulik po ang simbahan.
Dani as kaning tawana og bitto na nagtuod hangtod nga nakumbinsyo. Iyang pagka-engineer matod pa niya. Ah, kaya niya naman, di na gustong magpare, kaya kagwapo ni Mulong. Pwede pa ko nang magpare na magwapo. Siya, gwapo mo nang ginoo ba? Maraling siyempre, siya gwa kita, may magwapo. Gwapo nang ginoo pa. Ako, gwapo sa ko, di, may namuadto ko dito niya. Di na may sugilan nun, nadagyod ni Tawana. Kung sa iyang rason, ang iya ko nung pagka-engineer, iyang gamiton, dili, pagpanghimo o mga balay o mga building. Kung dili, pagpaligon sa pagpili ng mga tao nga naanya. Ang iyang pagka-engineer, di niya gamiton aron palikunon ang mga building. Gamiton niya aron papalikunon ang pagtuo sa mga tao nga naasa sa bahay. Ako nga nagbasa, ito akong luha. Sa kalami nga batiyon, sa usaka klase sa pagpanultihon nga adunay dibasihan nga kamatuon. Nga naman, kay usaka engineer magtukod og building, iguno ni mo ang building, ayaw ni mo magtrabaho. Iyaw man ang ibalhin nga ito, pagkumbinsir niya sa mga tao. Di pa kanindot, pero usaragi apan, unang akong ihatag nilang gipre ang sumpay aning mga sugilan. Kanindot kay ning sumpayan, ako ni undang ko kay, para na ko, ni alis akong utok ng pangisip, ang usaka pangutana, pwede ba ni? Nga mahimong sa kinabuhi. Mahimong ba ni? Nga itong makita sa kinabuhi sa tao. Kanini ang giingon nga. Mahugot ang pagtuo. Muligon ang iyang pagkatao. Kung pagdako siya isip. Sanglitanan, usumbanan, isip o sa kagustuhan. Kung saan ba'y kinabuhi ni Jesus Christ na iyang gilgutan. Katukon ng pagpaubos o pagpuyok. May hugmaon sa kaway. Pero subo lang palandungon o tahay ng kanyang atong mga kaigsuunan na atinuod niya. Pero wa, pagay ka mahimong kaaway, awayon ka na. Pero ang pagtulunan ni Kristo, lahilahi, kaya nga naman, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway. Pagpailog ka mo, pagpatun ka mo, kasing-kasing nga malubo. Pero ang mga sakop, kung sa'yo nakatunan, nahimong bato ang kasing-kasing. Ay mga sakop sa tupapa nito na nagtuko ng dako ng building, ipang gasto ang kwarta nga inamot. Aron lang magkinabuhi nga murag bilyonaryo. May na lang kay natay sa tupapa nga tarong og lisod nitong ngan pamadlong ipang football paguban. Sunod ani pagbulo ng Rick Efrain. Pero di kay ni ilhat sa tupapa. Sige lang, tan-aw na to karon unsa ilang isumpay sa sugilanon nga akong gihimo. Kapag kanindot nga pamatay. Pero kay ni duol na maning atong guarda din ni. Para gusto na kong paundangon. So mga kaisunan, bumalik lang po ng taon-taon. Alang paghatag, lugang paglang. Mayong hapon. Salamat kay Brad Ernesto Adolfo sa iyang pamayag ng Santo Maiksoon to bagunod to sa mga Catholic Pintipender na ito kino. Ato isunod si Rudy Recasa ay nabanto sa telebisyon o sa radyo. Rudy Recasa, Diomanis. Dakang salamat, Brother Dan Cortas. Huwag sa tanan natong listeners, mayang hapon, na natong talan. Mga kaigsunan, bago pa lang yung gisgutan ni Brother Efrain, na kani ko ng humanism, wala'y Diyos. Hindi kinatinur mga kaigsunan kay kami, daghan kay may Diyos. Pero kining among Diyos, tao yun eh. Kay human man, humanism. Klaro mga kaya ni mga kaigsunan, daghan kay may Diyos, naspardo, kuas sa Surigao, tapos mo naghanaan nito, as Dabaw. Wa may mahintili mahimo kay ang niingon mang Diyos Jesus Cristo sa Juan 10:34. Samtang gibato si Jesus Cristo, niingon si Jesus Cristo, kamu mga Diyos, kita de Diyos. Si Jesus Cristo matod nila, di ko na namamangka. Di ako na sang gidawat nga kami de Diyos. Na musok-masok ko de mga kamu de Diyos. Kami tao de ang Diyos de ay. Na maon yung mga kaigsunan, klaro kayo, na amo ng tumtubagon, na kami dahil mo dagamig Diyos ang humanism. Kanya, ari ko sa akong paambit karong apuna, may tungod lagi aning pagpaambit sa pulong sa yawa. Kay kadaghanan ko din yung mga kaigsunan, dauto magyun ang yawa. Kung amo sa nang dipinsahan, kay isip abogado sa yawa, amo sa nang dipinsahan kay isayunan ka ang yawa gidaon, ang yawa mamumuno sukat sa sinugdan, hangtod karon among gipangunta na pila na puno isa wa. Mayo ka na! Inyo lang pasangin lang yawa. Maubita mga kaigsunan, amo sang itandi sa pulong sa Diyos, sa papambit sa pulong sa Diyos. Kay atong aninaon mga kaigsunan,
atong unahon ang Diyos. Sa gamay pa si Jesucristo, sa 12 pa ang edad niya, yung 12 ang panuigon, nawa ni sa Jesucristo makaigsunan. O ang iyang inahan, nangita niya, niingon ang iyang inahan ni Jesucristo nga anak, nganong gibuhat mo man kini? Kanamo, ako o ang imong amahan na balaka pag-ayo nga nangita kanimo, mitubag si Jesucristo. Nganong nangita pa mong kamu kanako, wala ba kamu masayot? Na kinahanglan, anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Apan wala makasabot ang ginikanan ni Jesus sa iyang gisulti kanila. Klaro kay makaigsunan, kamay pa si Jesucristo, purti ng burkinto, ha? Isayunan ka, pagkaburukinto ni ani, kamay pa gani ha, labi na bunda ko ani. 12 anyos pa lang, pagkaburukinto, wala ba ka mo masayon, na kinahanglan ani gayud ako sa balay sa akong amahan? Isayunan ka ana, imong ana, imong inahan, imong ino na pagtubag, labaw itong pangita kay nawa. Plus ding anak ka makaigsunan, bagay klaro. So didako, didako si Jesucristo, nag-edad o 30 anyos, nagsugod siya ang buluhaton. Ang una niyang gihimo makaigsunan, nag-inom-inom o bino sa Lucas 7:34. Naagyo na sa Biblia! Si Jesucristo makaigsunan, ang una niyang gihimo makaigsunan, nainom siya bino, padung sa pagkapalahubog. Sa Mateo 11:19, naklaro na yun inong kayo, napalahubog na kay Jesucristo. Basahin yung Biblia. Mateo 11:19, klaro na kayo nga palahubog na. Nga naman makaigsunan. Sa Juan 2:1-4, atong mabasa sa Biblia, sa mayong balita, sa ikatulo kaadlaw, may kasal dito sa lungsod sa Kana, og dito ang inahan ni Jesus, og ang matinun-an niya. Sa nahutdan na sila bino, ang inahan ni Jesus miingon, wala na sila'y bino anak. Si Jesus mitubag, babae, ayaw akong tudlui, kung unsay akong buhaton, na delikado kay tinubagan. Yang inahan mismo, niingon nga, anak, wala sila'y bino, unsay gitubag, babae, ay kong tudlui, kung unsay akong buhaton. Kung ay tahod sa inahan, nga naman mga kaigsunan, nakainom na diay, nahuta, nagbino, unom katadyaw, ilang ipuno, sa ito pa, nagsugo, neog mga napo, dosi. Kay kanang unom, diba, was naman lang na, layan naman lang ending, dugang naman lang ng unom katadyaw. Ang unom katadyaw, lima na kagalon ang usang tadyaw, 30 kagalon, mahubog kayo tagduha putilya, unsan ka nang ginalono? Pasti lang, napay tinadyaw nila. Maubita mga kaigsunan niya, ilagay sa dili ay dili na pala hubog. Ningon na si Jesucristo, walay dili na ako mahimo. Ang tanan akong mahimo, nga dili siya kamang pala hubog, kamura di ay. Pala hubog sa si Jesucristo, wala may mag-uob niya. Busa mga kaigsunan, klaro kayo mga kaigsunan, nga din higo sa Biblia mga kaigsunan, atong gikumparar, nga din sa Biblia, klaro kayo nga ang yawa mga kaigsunan, ako ni hatag ninyo, Lucas 4:6-7, miingon ang yawa kang Jesucristo. Ihatag ko kanimo kining tanan gahom og bahandi. Kining tanan gitugyan kanako og ako makahatag niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo niya kining tanan Hesus kun muluhod ka sa akong atubangan. Kisayunan ka siyawa man kaigsunan. Mang gihatagon kayo kining tanan Hesus ihatag kun nimo muluhod lang ka. Unsa man sa Hesus bisan siya pagkapalahubog ni padidi man sad. Pagka burkintom jud kayo. Hatagan pa lima kasyawa, maghihatagon kayo. Ngayhatag ko na yung tanan ni Jesus, muluhod lang kang musimpan ako. So nagpadihidihim sa Jesus, pahawa Satanas. Di ang yawa sa buutan ni Hawa, lasa din taon. Wa na lang hinayog hatag. Mao na mga kaisunan, ato makumparan, na din hinayong mga kaisunan, ang yawa giday mo'y buutan kay maghihatagon, samtang si Jesus Cristo mo'y dautan. Nakasalamat, huwag mo'y hapon, kanatong tanan. Salamat kay Rudy Rekasa, no? Kung atong kita may gala. Rudy Rekasa, batog sa matutuo, Gino. Di ato ni Papa, so Chipre, make sure, kanta-taon. Kasi hindi pa, bumalik ito sa pasti ko ito, Gino, please, tama. Balik ta sa atong turunan ang programa ang Armageddon. Sa gapon kini ang inyong anchor man, Dani Puntas, kutong ta, Lasais. Di katawa, make sure, o niya, nasundan na ito ang unang panit sa mga abatikos, nga ito nila ni Rudy Rekasa, Ernesto Adolfo, o nga ito usap sa naitugdan, nga doon ay pagtuo, Gino. Oya speaker sama kata ko Master Control si Engineer Rudy Anyura. Oya kini atong turon Armageddon batang Domingo alas 5 alas 6. Ug mga tawa ay mukalimot sa alas 8 alas 10 ang turon Batikos Lunes ngadto sa adlaw Sabado. Oya ato nang ihatag ang pila ka minuto ngadto Chipre Kilusa sa pagtubag sa mga posisyon ni Rudy Casa ug Ernesto Adolfo. 10 minutos alang kaniya mga eksod. Chipre Kilusa.
may hapon sa tanan niya naminaw karon sa atong programa Armageddon sa tibok. Kabisayan ng Mindanao, may pagtanaw ninyo diya. Kanya, ulit ako mo ito sa unahan, may pagpaminaw diya sa akong asawa, sila si si Lisa Giliusa, niya akong anak, si Jesse o si Rina Perez, o sa akong ako, si Landon, may pagtanaw ninyo diya. Kanya, dito diya ni Radio diya sa Riyadh, Saudi Arabia, may pagpaminaw, pagtanaw mo diya, Brad. Kanya, ay ko sa akong punto mga kaisunan. Matod pa ni Brad Rudy Rakasa ganina, iagyong di dabudabuhan ang atong pagtuho ng atong Kristo. Kaya matod pa niya, si Kristo yung kuno, lahi sa yawa, kaya ang yawa kuno, utan niya si Kristo, dili kuno, kay palahubog yung kuno siya. Unya, misulti siya nga nakainom na kuno, mga kuan, unom na katadyaw niya, mahubog na magiging tao. Doha kagalon mubog mo kita maharap ang unong katadyaw sa ito pa buti pasabot ane na kana amurang di na tinood ang iyang gingon nga hubog na si Kristo nga naman kay kung hubog mo na si Kristo na nga nung nakahimo pa man siya og milagro iya pa man gihimo ang unong katadyaw gipahuhara niya og tubig gipuno yun o niya iyang gipanalanginan og nahimo yun kining usa out unom ka tadyaw nga bino o niya mingon siya hubog. Kung hubog pa itong ginawa na, nagligid-ligid na ito sa suka. Pero tinoon, may eksoran, wa na, dili na hubog. Kaya pag-ingon na ito ni Kristo dito sa iyang inahan, nga babae, ha? Dili pa rin atong panahon. Bisita lang ta din eh. Pero iya mag-ingon nga, pag-ingon ko ng babae, wa na ko ng itahon. Wa siya mag-unahon na nga kanang puong babae sa ubang mga nasod ka ng lady. Usa ka na ka, kanang, kuan ba, pagtahon nga ito sa usa ka babae? Dili kay kumuingon tag babae, wa na itawon. Ang iyang gusto gyud inog yung mama ba kay inahan man. Pero dili kanang pung babae, dunay mo na mensahe atong Ginoo ana. Kana nasa Genesis 3:15, ang Dios gayud moy magpahimutang usa ka panag-away sa bitin ug sa babae moy gibutang diha. Unya karon, wa pa man hibaw kay tagna man isa sa Genesis man na katong babae kaniadtong si Adan ug si Eva nakasaa. Mao na hinungdan nga tungod sa pagtintal sa yawa, titing nagutas Ginoo kay natintal gyud sila. O niya mao na nga gingon niya nga adunay panag-away akong ipahimutang panag-away sa bitin ug sa babay. Nya karon, wa man mahibaw-i. Wa man nato mahibaw-i kinsa ni bayana. Mao na mga igsoonan si Kristo gyud may mipaila ining babay. Kabisa giyang inahan iya manggingong babae aron may bawaan kung kinsa ni babae gihimo ni niya sa unag yun niyang milagro diya sa kasal sa kana unya sa dihang namatay sa siya apit na siya mamatay nagbitay siya sa cross iya sang gisulti kinsa ning babae kaya ang babae maugyan ang iyang inahan kay nga iyang giingnan ang iyang inahan babae tanawa ang imong anak kung mingon siya nga to sa apostolis nga mo si Juan mingon siya tanawa ang imong inahan. Sa ito pa, bisag sa primero, sa una ni paghimog milagro, iyan ang gipaila ang babae nga mong iyang inahan. O sa hapit na sa siya, ma-what is sa iyang kinabuhi, iya pagitang gipahinumduman. Nga kining babae, mao ang iyang inahan. Mao ni mensahe diha, dili kay ingon nga gibugal-bugalan siya, kay ingon lang iyang babae, pero ang tinuod, iya ka nang gituyo para mahibawaan kinsa ning babae nga giingon diha si Nisis nga adunay panagsangka sa bitin nga maong yawa og sa babae. Busa si Maria mao ang inahan o maong babae nga mao'y nakabuntog sa yawa nga maong iyang anak. Sa ato pa ang kaliwat sa babae o kaliwat sa bitin mao'y nagsangka nya karon tungod sa mapahibsanon na sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa iyang pagkamapahibsanon napildi niya ang yawa ang amo ni Rudy Rakasa. Napildi! Tungod sa iyang pagpaubos. O niya, kinsa ni Kristo nga may nakapildi siya wa. Mao kini ang kaliwat sa babae. O niya, iya lang giingon nga si Kristo. Mga kanang, kuhaan ko no, kanang bugal-bugalon. Why tahod sa inginahan? Kaya iya lang giingon ng babae. Pero mga eksonan, mao katigit mo. Iya, mga kansonan, kini iyang giingon nga na si Kristo ligi ko no, mas maayo pa ang yawa kay ang yawa. Makaingon ta nga ang yawa ko no, dili pala hubog. Kaya wala tayo makita diha nga niinom ang yawa. Pero ang pag-inom, dili mo yung usak ka dautan. Kaya unsa may makapadautan, kanang himog yung siyawa nga. Hoy, mo hinungdan nga kitang tanan ang atong kalag
namatay tungod sa kadautan si Yawa. Mao na nga gingon diha nga ang Yawa kanang nakamatay ba kanang unsa nang gitawag diha mamumuno. Mamumuno sukat pa sa sinugdan. Pero mangutana siya nga pila may gibuno, mingon gitagwa kay wang may tao nga iyang gibuno. Kundi ang iyang gibuno unsa? Ang atong kalag. Tungod kay tungod sa sala sa usa ka tao, ha? Mao nang namugna ang sala. Unya kitang tanan nga makasala, aw do na tay silot nga mao ang kamatayon. Mo sa kini tungod sa Yawa. Mao nang giingon diha nga ang Yawa nasa sa Juan 8:34 nga ang Yawa mamumuno sukat pa sa sinugdan. Sa to pa dili na ingon ta ino na to nga mamumuno sa lawas kanay ang giingon nga ang Dios nakapatay ang mo may musilot ang dili pat yon nga ang bayad ang silot sa usa ka makasasa kamatayon man. Mao na nga kinsa man day may katungod sa pagpatay ang Yawa dili ang iya igor na siya mutintal aron pumakasa na ta ang patiyon ta sa Ginoo tungod sa atong masala. Mao na nga ang Yawa mamumuno sukad pa sa sinugdan dili ang lawas nato mo gipatay kundili ang atong kalag. Mao na nya moingon din siya nga wa gipatay ang Yawa. Ano mo ha, wa gipatay ang kayang yang gipatay ang ato mang kalag di nam kita. Mao na di gyud ta moingon nga ang Yawa nakapatay og tao pero ang gipatay sa Yawa usbon ko mao ang atong kalag. Kay tungod sa sala sa usa ka tao kitang tanan naka angkon og sala nga gitawag nato sala nga panulundon o kanang sala nga panulundon mao kanay hinungdan ang kamatayon misulot sa kalibutan tungod sa atong sala o ang sala nagdalag kamatayon. Ato kanang mabasa mga isunan diya sa Roma 5:12 nga tungod sa sala sa usa ka tawo ha niabot ang kamatayon kanato. Mao na unya mo na hinungdan nga ang Yawa Yawa gitawag og mamumuno. Dili kay mamumuno sa atong lawas kundi mamumuno sa atong kalag. Mao na niya maingon sa nga mas maayo palaging Yawa kaysa dihang giingnan siya nga Yawa pahawa ha kay gitintal mo kun atong Ginoo kun ingon-ingon pa ang Yawa nga ihatag ko nimo tanan mura magtagiya ha iya kuno ang tanan nga ang tanan mga butang iya sa Dios unya iya panghatagan nga ang iyang ihatag kantor sa hinimo sa Dios mga kaigsoonan pirti gyung wana ni kana nagpaayo-ayo lang na si Stanas nya iya sang gi himong amo ha sama ra ni siya sa Yawa sa ngano man iyang amo siya ang Yawa man iya man gi ingin sa pamatud anako ang pulong sa Yawa limang kana ang Yawa mo iya ha unya din sa nikutlo sa pulong sa Yawa dito sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia pagka sa yupa ni Rodrigo kasa ingon siya ipamatud kuno ang pulong sa Yawa nya ang pulong sa Yawa. Hoy, ang pulong sa Yawa. Ma, ang yang gibasa mao man ang Biblia. Mao na mga kaigsoonan nga maglibong na lang taan ng Rudy Rakasa. Mao na nga ayaw ko kumupada mga kaigsoonan. Kini iya. Iya lang ning lipat-lipat na to. Ha? Ngano man kay pirti kay mga kay mitag pagi. Ingon pa siya nga si Burukinto kano kayo kay 12 anyos pa. Ni ingon na nga itong Ginoo nga wa ba mo kay bao nga ang higo din sa balay sa akong amahan? Doon na siya ipasabot nga kanading balay sa amahan, balay sa Diyos. Kay tungod kay ang Diyos iyang amahan. Dili kay duha may punto ko diha. Duha ka amahan ang gisgutan diha. Ang amahan nga mao si San Jose, katong mingan ang iyang inahan. Nga dugay kami nangita sa imong amahan. Usa, kanya mingon sa si Kristo. Wa ba mo kay bao nga niyam ko sa balay sa akong amahan? Dili to balay ni Jose, kundili balay sa Dios nga mo iyang amahan tungod kay si Kristo anak sa Dios. Busa ang gipasabot ni Kristo nga siya kining anak sa Dios kay tungod kay naa siya sa balay sa iyang amahan. Unya dili katong gisgutan ni Maria nga ang iyang bana mo si Jose iya sa tong amahan pero wa magpasabot nga nisuwan ang kuna ni Kristo ang pagkaamahan ni Jose tungod kay iyang bana man to sa iyang inahan nga Mos Maria. Pero ang iyang pagsurti sa dayang nangita siya, nangita sila ni Kristo, iyang giingon, iyang gipasabot, nga katong iyang nahimutangan, mao ang balay sa iyang amahan. O kining iyang amahan, mao ang Dios. O siya kay anak man sa Dios, nan, Dios siya. Naabogoy anak sa baboy nga dili baboy gyapon, busa. Gipasabot niya dayang kanang higayon na,
iyang gipa tigbabaw ang iyang pagka-Dios. Tungod kay ang iyang amahan, Dios man, naa nang balaya nga mao ang iyang nahimutangan, o ang amahan ni niya nga asawa ni Maria nga mao si San Jose. Muna ipot ipasabuti ha. Dili ta mingon nga suburbio kay si Kristo tungod kay unsa na kanang nawaw siya niya nga tarungan pagyud sa iyang inahan mo na nga bata pa kuno si Kristo. Suburbio na kuno kayo, wa na totoo sa inahan. Mga kaigsoonan, ha, dili yung tamutuan ng rodeo, bantayan kina ninyo, kay may kanamdang ipatlipat. Kanya, mabalik ko sa karong tataon, kung doon na pahiga yun, mga kaigsoonan. Okay. Salamat kayo kay Jeepney Cliusa, agagawin sa labihan, sa special Kinalaw, 26221 on time, pagitala, Jeepney Cliusa, alang sa pag-order sa labihan, siyumay, original siyumay sa Kapisay Kinalaw. At ibalik si Ernesto Lupo, 5 minutos alang kariya, Ernesto Lupo. Isang naminaw ko nila, mayroong dumyog ko sa kaning basihan nila, kaning Biblia. Wala ko kaning Biblia, wala talaga inangalan. Kaya ipanuntian ang mga tuhana. Pero lagi kay naanaman na, na ako yung usaka komentaryo na kasi nungato ko sa kaprofesor. Profesor sa eskwelahan. Nag-iskot na na. Ang nakahatag yung punugubot na ning kalibutan na, kaning kitawag ko pangilidyon. Usas kay pasangilan nga inahan sa tanang kagubot kanang tawag sectarian conflict nagsugod sa Middle East. Kaning tanan nagikan sa kaliwat ni Abraham. Kay kaning Islam nagagikan gyapon ni Abraham. Ang Christianity o Judaism nagikan ni Abraham. Ngano man nga bisan usaray lang gigikanan wala man sila magkauyon. Mao ni usa ka pangutana, usa ka tanghaga karon. Nganong naingon ini ang Christianity? Tinuray, hindi sayon. Pero in town, kung mabasa mo Bible, di ba di ay ng inyong una-una, mangita sa klaing rason, mangita klaing katarungan, na ang Bible ba di ay, may atong sandigan, may atong saligan, anang itawag o kamatuuran. Kung ato or mang siksikon kung sa'y kamatuuran, hindi ginawa ko. Itawag ko. Nga naman, kay aduna sa ilaib, matod pa ni Sir Edwin de Leon, the mother of all conflict comes from the Middle East where all Abraham. Unsa ni, the Christian, the Islam, and the Judaism. Kaning kuno, dikan sa kaliwat ni Abraham, pero hangtod karon, wakyud, magkasinapan. Unsa man kahay ngano nga di gyud maabot nila ang pagsinabtanay. Usara gyud sekreto ani nga among nakita. Kami sa Rudy dinhi, usara gyud among nakita. Bisa na uban ang mga kaubanan nga nagkawin ang kakuwang nila sa pagtuon. Ani gitawag ko nali. Atong magkader ikan sa iskwela. Skuila kita ikan sa termino grado ang tutabo kita sa kolehiyo. Tinaagian ang mga tuiga na kasun kita panabot nga mo'y magpudlo ka na to saon pagsabot ang mga butang at makita ang mga butang at kapan ang butang at hindi makita at masabdan tinaagian ang tinawag ko. Pero pakalabi na ito na usak-sugilan o alami tayo pa matipan. Matod pa, Dr. Lipman, sa kamusok tragic sentence sa literature ka ng Dino, ang dili pabalik. Ako gaya pa sabi ito, usani ka klase sa paglingla sa katawan. Doon na tayo mga amigo din nga mga suod sa mga iglesia ni Kristo, maglalaysan ng mga katoliko, kay matong pa sa iglesia ni Kristo, dili lagi na mao ang katoliko, kay wa na masuhat sa Biblia. At sila, nung ako sa Facebook, kaya mo, wa man kayo na masuhat ang katoliko, lang ako panagin niyo. Pero sa amin lagi, puro kayo nasuhat sa ilang, oh, mangugat, mungaw, kanos alam mo na lumah, ako kayo pagkabi itong rason, di ako sa katolik side, kanos ama mo nito nga, Katoliko na establish na thousands of years. Kamunit, tungaw niya ang inyong gibuhat pag si Panaway. Malibog, ipon lang mo rin ako. Karo na magkayo sa akin na anak Katoliko. Hindi na sa'yo na ngayon. Huwag mo lang, amun lang. Pero sa aman, mo naman na karoon ang inyong
nangako lang na akong ikabili ninyo. We have to use knowledge and everything. We have to use our five senses that God did this to us. Because these things are very important in our existence. And I hope this afternoon, I have given you a very important example of what to do, what to say, and how to understand things. Mayang hapon, magandang salamat sa inyong tanong. Ato isunod si Rudy Rakasa. Okay, Rudy Rakasa, 3 minutos alang kanya. Rudy Rakasa, mag-exon. Go ahead, Rudy. Dakan salamat pag-usap dan kogtas mga kaiksunan. Ako itong tanon mga kaiksunan. Mga kining Biblia, ako ninibasan Lucas 4:6-7. Mingon ang yawa kang Isus. Ihatag ko kanimo kining tanang kahob o kahandi. Kining tanan gitugyan kanako o ako makahatag nini kang bisan kinsa na gusto kong hatagan. Maimo mo niya kining tanan ni Isus kung mulod ka o kusimba kanako. Naaman nina, ikaw na ko nagbasa ni naanis Biblia mga kaiksunan. Kay kanalaging Biblia na ipulong sa yawa, nasa ipulong sa Diyos. Mauna yung nabasahan din sa Biblia. Maubita mga kaiksunan na ako kinahinggi diskutan din eh, sa Lucas lagi 2:48-50, lagi ni Jesus Cristo na wa lagi ni mga kaiksunan. Karo man kay nido si Anyos pa barumbado mga ni Jesus Cristo. Kinawa ko ni ipangita ko may sinahan. Unya, unsa may gisulti ni Jesus Cristo? Wala ba kamu masayo giinan yang ginikanan? Wala ba kamu masayo nga kinahanglan anhi kayot ako sa balay sa akong amahan? Ika ginikanan ka na, maayo ka na yung pagkaklaseng anak mga kaiksunan. Maubitaw nga dili yun ni maayo mga kaiksunan. Kay kagi, kani si Jesus Cristo sa ako nang ipahibaw din eh. Nga klaro kay ni, sa diyang nadako na siya, nag-edad na siya 30, ang ialaging iuna mga ang pagkapalainom din o pino, maubay ang i-master. Kay pirmi man ka ni mangutan na siya mga kaiksunan. Nga, kagadoan niya, subasubag isda. Ingon niya siya nga, doon na ba mo'y sinugba diha? Sinugbang isda? O kihatagan si Jesus o sinugbang isda? O gikaon ni Jesus sa ilang atubangan? Nga naman, gusto mong kayo subasubba? Kay palahunong palahubog lagi ni mga kaiksunan, isumsum ni niya. Mas ang magbasumsum ng utanon. Di ba mga kaiksunan? Dili ko na masumsum ang utanon. Maubitaw to si Cain o si Abel. Wag yun nawata sa Ginoo ang kang Abel o ang kang Cain. Kaya ang kang Cain lagi mga lagot mo. Mga buti, kalbasa. Di ba sumsum na yung kalbasa? May mga kang Cain o kang Abel kay mga nating baka man. Kaya mga karniro. Nindo kay ang kang Abel mga kaiksunan. Gidawat sa Ginoo. Kay mga baka lagi masumsum. Nakinikang aw kanikang kain di man masumsum maoto na suko ang Ginoo ni mga kaiksunan og si Abel og si Cain nag-away na hinuon tungod lang ilang ilang gasa-gasa nga tus Ginoo nga wa dawata kang kain kay lagi mga lagot mon dili masumsum mintas kang Abel masumsum man maotong gidawas Ginoo gusto man kay ning Ginoo sumsum sumala sa Biblia kay lagi iya man kining balaod mga kaiksunan nya akong ikomparar sa yawa mga kaiksunan sa Marcos 3:11, sa diyang nakita ang Jesus sa mga taong giyawaan, nanghapa sila sa atubangan o naninggit, ikaw Jesus, mao ang anak sa Diyos. Klaro kay ang yawa, dahil mo iswito kay Jesus Cristo, na kinili siya anak ni sa Diyos. Sa tutpa, nagpailanan ni, na kining yawa, buutan kay mga kaiksunan, kay nasayon na si Jesus Cristo, anak sa Diyos. Dagang salamat o mga hapon. Salamat kay Ronel Casa, at tagahas panahon si 2 minutos, i-friend Yap Milapinia. Salamat, Brother Nigugdas. God is absolutely invisible. Ang Diyos ay makita. Yes, Rudy Rakasa, ang Diyos ay makita. Dili na na Diyos. O Sarah ang Diyos, na di na makita. Wala na 1:24, Lucas 1:24. Wala nga, mingon sila nga ang iyang ni Brad Erning, matapan niya nga, yung explain niya, private revelation, to testimony ito. You cannot force anybody basta testimonyo. Kaya hindi mo na pagtulunan. Di na tuhuan. Kunya, so ang simbahan katoliko nagtudlo gusto noon sa kalawasan. Kunya, atong katbang, mga atheist o humanism, nagtudlo mag Diyos ka makita. Yang Diyos, dili mo na makita. Sa to ba, yang Diyos, dili tinood. So kanang Diyos nga dili tinood, wa na magtudlo sa kalawasan. So wa tayo chance na magkikisunan. Salamat. Live youth sa DYRB.
brother ni Kuktas. Salamat kay Ipren Yap di Lapinya. O ni Ariata sa kanatang bahay Bengson, ato pwedao, ag iya kinik pag-adidaw, sa ato mismo sur Chipre Kilusa, dulay sa utso minutos, ag din itapatapos Bengson, ato damatod si Kuya Chipre Kilusa, ag nagbuhat sa labiad ka subay sa Kabisayan, Bedanao. 262-215, alas pag-orders, kung sa labiad subay, ni Kuya Chipre Kilusa, Bengson. Okay? Mga kaiksonan, niyasa ko sa ikadawang bahay sa akong pagbarog. Ako patong panpagon ang ilang mga gipangsulti ganina mga kaiksonan nga pagsupak lagi mahitungod sa atong ilang Diyos nga mo ang atong Ginoong Kristo. Matod pa ni Rudy Rakasa nga gibasa rin po na niya sa Biblia. Ang di ni wow man sila yung basihanan ang Biblia ramang yun. O niya, nagtuo siya nga buutan ang nansan, kining yawa. Naabogoy manintal nga magpasabot nga siya dautan. Ha? Naabogoy manintal nga magmuingon siya nga, akong patyon, ang kuhan, kining Diyos, ako ning patyon. Kanya, ang mga tao, ako ning pamatyon ng ilang mga kalag. Naabogoy nga manintal ka. Kanya, ingon siya nga, utan lagi. Utan kasi, nadaan ni stintal. Kini si Rudy Rakasa, nadaan ni stintal. Ang yawa, may kayo, para niya, mayo kayo, ano man. Kay may kayo mo daan atong, ang kanang yawa, o kanang panintal ba? Huwag mo kayo kung magdoong, ang kanang yawa, kanang pati kanag naong, doon ay sungay, diliwi, ang yawa, huwag po kayo na, ano man. Dili siya makadag tintal kung magpapati-bati ang yang naong. Mauna nga, diha sa Biblia, naasaya ang mga sulti nga, kurang nindo sa kayo, pag-ingon sa Diyos nga, pahawas na nas, may pahawas, yawa na magpasabot nga kanang nagbinuotan siya, kundi tungod kay ang Diyos, ang nagyong tahoron, naila na siya sa Diyos niya, mingon siya, buotan din ang yawa, kini tahon, dili oy, tungod kay kuyawa na siya, nga silutan sa Diyos, tungod kay, wa siya ay mahimo kung ang Diyos na mulihok. Mauna dili kay maingon ta nga, ang yawa buutan. Nabugoy maayong buhat ang yawa. Tungod lang kay sa dayang ni gibadlong siya sa atong Ginoo ni pahawa siya. Ingnon din mo nga buutan kay yawa. Kay ni pahawa, pag-ingon nga pahawa as tanas. Mauna niya ang basihanan yun. Nga, buutan siya niya ni napayusadi ay kini pangingon niya nga akong ihatag kining tanan nga imong nakita kadtong mga gingharian nga yang nakita kay didto minis bungtod sila silang duha si Kristo og ang yawa unya tungod lagi kay gusto niyang tintalon ang si Kristo giingnan niya nga kining tanan kumuluhod ka kining tanan imong nakita kining mga gingharian nga imong nakita ako kining ihatag kinimo kumuluhod ka sa akong atubangan unya nituman si Kristo na, wag yun, nga naman. Tungo kay kanang mga buta nga iyang ingon ihatag. Kang Kristo na daan, nga naman. Kay siya ay tag-iagis ta ng mga butang. Si Kristo, ang Diyos mo ay tag-iagis ta ng mga butang. Nga, imong ihatag ang iya na daan. Muna nga, wag yun kay mabasa niya. Nga mingon si Kristo, muluhod ko kay gusto na kong ako o na. Nga naman, tungod kay iya na ng daan. Muna mga kaiksunan nga, ingon din niya nga buutan kay niingon man nga ihatag. Manggihatagon ko no? O niya, ang pangutan na, manggihatagon man ka, nahatag niya nga itong Kristo. Nahatag yun na niyang gingarian. Wa, lagi, nga naman, kay si Kristo ko no, nisupak, wag yun, muluhod. Ano muluhod man taon si Kristo? Nga, dili man siya mo ang Diyos. Ah? Dili na mo ang Diyos, busa, ang yawa, wag yun muluhod. O niya, di sa metabo nga muluhod. Aron, gantihan siya ng mga iyang nakita nga mo ang mga gingarian nga iyang nakita. Nga naman, tungod kay iya naman ang daan. Akang Kristo ang tanan, ang tibuok kalibutan, siya magigahe mo, yung kanalang gingharian dili na iya. Doon na magigahe siya gingharian ng labaw, paano nga tuwas langit? O niya, iya ng angkor, iya ng paninguhaon nga maiya na. Dili, oy, tungod kay kanang tanan, buot ipasabot ni Kristo, nga wasya maluhod, tungod kay kanang tanang mga butang, iya na. Mauna mga kaigsuunan, nga lahi kining ilang mga pagtulunan ni Brother Rudy. To is sa balaang kasulatan. Ang atong balaang kasulatan, matod pa niya, dili ni pulong tanan sa Diyos, nga naman, kay na ipulong sa yawa. Motong iyang giingon diha, nga ang yawa, mitintal sa to pa, pulong to sa yawa niya, motong iyang gipamatunan, nga pulong sa yawa, nga naas Biblia.
Nya ang Biblia ato man gitawag og pulong sa Dios. Nya mingon din siya, na malagi pulong sa Yawa. Gimula na siyang kanang karakter niya sa Biblia aron pagpaila nga dunay maayo gawa sa Yawa. Mana nga pareha gud sa usa ka salida kung way karakter niya nga mura kontra, dili mahimong mamaayo ang usa ka salida nganuman. Kay wa may laing karakter kung siya ra unsaon man niya pagpaila sa iyang pagka-Dios kung wa nang iyang kontra, unsaon man niya pagpakita sa iyang kaayo kung wa nang dautan. Sato pa kung ang Yawa mo'y maayo, sato pa dautan da ang Dios. Dili na may tabuy ang Dios maayo kanang imong gingong Yawa. Wa magay na himo bisan gamay na lang, bisag anino na lang, bisag gagmay mga butang sama na hulmigas kana mga kaba na wa mga siya nahimo na unya mo ingon na siya maayo ang Yawa. Maayo kaing manintal, ha? Duham ko ni kaklaseng maayo gud parehagos gugma gud duha ka klaseng gugma na igugma nga gitawag na to gugma nga may gugmaon kang mupatay, may gugmaon kang mangawat, gugma gyapo na. Pero ni ata sa katarong, gugma sa katarong, mao na diha ang Dios, gugma sa katarong. Nya ang Yawa, tungod kay al kontra man sa Dios pirmi, mao na sa ang iyang gingon diha nga gugma sa paghimog dautan, mao na ang Yawa. Nya mingon sa maayo laging muhimo og mga butang nga kanang supak sa kabubuton sa Dios. Nya ang Dios kung mingon siya nga maayo ang Yawa, nya ang Dios maayo, duha ni maayo. O nya usara may maayo. Nas Biblia mga kaigsoonan, ang maayo usara mga mao ang Dios. Dili kay muingon ta nga ang Dios dili ang Yawa moy maayo, nya mingon siya nga ang Dios dautan na di ay. Oy, layo ra kay na ang binuhatan sa Yawa kanang mga tintal-tintal. Oy, magpakaruning noon ka na oy. Pagkaruning noon lang na aron tuhuan sa iyang gitintal. Mao na mga kaigsoonan nga dinhin lang kutob kay wa na tay oras anya. Ako lay panumdom kaninyo nga ayo jud tuwa na rodi ka kana iya mga tistuis ra na diha sa Biblia. Mga kaigsoonan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw og maayong hapon kaninyo tanan. Salamat kay Kuya Chipre Pilyo sa ato Bispo Sir Bigson. Magaling masukit ibinaw ka Bisay at Pindadaw. Ito tulad na batag di Duigo, alas 5 na size, na tapos na gyan, agatong kusa ka hugdag, kusa ka oras, din atong iubanan sila si Chipre Kilyusa, Ernesto Adolfo, Roder Casa, o Gepre Niap, di Lapidia. O kanyang mga surong ikaw, kami sa ikaw. Sakas ka nagkuas di mo, yan, ito pata dial, ito na dyan, ating station president, atong Arbis Professor ng Krista Proportis, at ating Diyos Director Inday Balik Sabanson, Master Control, Chief Engineer Lodi Anjura, dito sa Trans, Peter Sain, sa Jimmy Orbitao, Philip Kamanyo, is dari kong tas, magkaramit, pagyon, naray ko ng Diyos, namustaran. God is good, God bless.